Sa kadaghan na akong problema nga miagi sa akong kinabuhi, mga kasakit nga akong lagian, kadtong nabagsak ko sa bar exam sa akong pangandoy nga mahimong usa ka manlalaban o usa ka abogado, kadtong mga kaniadto nga kapakyasan sa gugma, o kadtong pagkawala sa akong mga ginikanan nga sobra kasakit. Pero karon jud ko nakabati og sobrang kasakit o sobra ka bug-at ang akong gibati tungod sa kapakyasan sa gugma sa babae nga tinuray gid akong gimahal og higugma nga akong plano nga dalhon sa altar sa kaminyoon nga taga San Isidro Gutalak sa Mongga del Norte. Tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon, ako nag-antos sa kasakit ug kagul-anan nga first time in my life or first time of my life nga ang akong kasing-kasing mibati sa kakapoy tungod sa kasakit.